in cooperation with Dungeons TV Production presents Agwat mi nga humanda sila kay kami na po musakay na ng kabadong putikti dyan, di man na putikti dyan. Nga taas og liog. Yeah, girig. Girig. For the second time. Adlok man. Super kanindot sa lugar. Sama niya kanindot. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ay, kagilok ba? Pasama yun itong giawayan dan ha? Pasama ni kasikas dan ha? Kameraman magbuhat sa mga picture. Ano ang pagka magbuhat mapugas kameraman? Diara di Wrong send. Ano? Hello, mic test. Hallelujah. Yes, guys, good afternoon and what? Welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. Sana ulit t-shirt. And Limbarok mga sob makasubos. Yes guys, ni atas ha. Ramen Rage Camp. Wow. It's a miracle maabot ni Dani. Wala na mo planuhan nga maabot ni Dani. Nindot jud ay. So, sa hindi namin inaasahan pala. Andito kami. And with me guys is R. Mayang and lasting G, substitute princess. Mayang ang lasting jig. Guys, nasa atong bahay ron. Yung bisita. Wow. Yung bisita. Napag ko ilang i-introduce ninyo guys. Ayaw kalimte, Mayang ang lasting G. Please subscribe to the YouTube channel of Mayang ang lasting G. Yes, naman na silingan. Among silingan guys. Sa diya pa Jigosa. Ang ipailanin nyo, please welcome Cara Glaze Platino. Ngit. Yes. Pero, nindota. Okay. At sa kalimte, pag-subscribe ang Cara Glaze Platino. Yeah. And of course, hello! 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 Ingat hindi basta magkula parang sabaan. Ang sabat yun. So, sama manood na. Ay mo sa to. Tara guys. Ato na ta sa sod kay akong ipakita ninyo ang unsay kaanindot dinhing lugar. Napagani may sa entrance amo nang naanilaw nga grabing nindot ang kuan mong lugar. So, sama kaanindot nimo nganong nibigya man kanaho. Sige. So guys, then na may sa entrance and then ang ilahang entrance is 25 per person. So, madara sa bulsa. Kaya may 5 ilang kuan. So, lag pod ka arong
kuan sa protocol sa Salamat sa Oh, yes. sponsor, guys. Sa nadaghan mo yo? Yes. At asa ka mong lakaw ron. Imagine gikan mig Alicia nga tog Binonedo, Likoro nga hig Carmen ay kino. Pero sige ra. Ibok ka ng piil. Uy, ginuog ko. Oh, yes. So amo mong dalon nga to. Daghang tao jud. Ingan ni daid ni. Wow. So, wow. Hala, to ay mananap nga taas liog. To ay mananap nga taas liog. So, ingan ni daid ni oh. Oh, kanin. So, this is it. Guys, daghan ng tao. Oh. Pero yan na. Against the light. Daghan ng tao yan eh. So kani mo kasabot og unsa ni? I don't know what's this. Unsa ka ni? Kabaw man ni na. Enya. Di agyod. So guys, maghuwat mi nga human din sila kay kami na po'y musakay na ng kabadong putik-ti dyan, di man na putik-ti dyan. Nga taas og liog. Giraffe. Tago natin sa pangalang giraffe. Oh, yan. Sana all. So, mga guys, attack. Sige, go. Ano pa? Ano pa di ay? Atras. Isa pa. Practice lang. Nag-practice lang ha, nag-practice. Yan ah. Oh, ngila. Ngip. Pila na ni kay nagbayad. Joke, librera. Isa-isa talaga. So nga nagkakuan. Isa-isa talaga sakay. Okay, ako sa una. Sige. Patay nag-show na. Guys, Kanin nyo man tanan. kanilang kabadong puntik-puntik. Ay, kola, jirop. Malay kabadong nila. Malay kabadong nagkudod og pajag arang luodan nagkajang-kajang ambot ngano gadto tong pajagan nagkajang-kajang man. Nitaas na gigliog ilang kabayo. Mana tungod ka nagkajang-kajang agmawang kabado tuag igukod man sa pajag. Da ning taas og liog tanawa ora tambukan ra pa sa buaw maranahon na. So guys, kinahanglang ma-absent to namo ang mga kuan tay mga kawatan dito. Musakay ko daning kuan kabadong nagujud og pajag nga taas og liog. Kaya ara ma-absent to namo magkajang-kajang pagkajud ng kabado ah. Tawa kay dapat ni posing. Okay. Sige. Kalma. Kalma sa kabado ah. Salat. Ya, girig. Ya, tiginig. Larga na nila. Girig. For the second time. Ano ba ka makaabot? Lagi ka, June. Adlok man. Taas mo ni Jong Pili. Nagingana. Tara mga para na to ang katipon, mga katipunero. Ato nang sundon. Ano na mo? Hindi na lagi ko kadaog.
bye. Bye. Piling na di ko kasaka. Kumana wala mo sakto ang kawatan. Bahin nagdagan ang kabadyo. Kabadyo ang taas liog. So beautiful. Dili na may spelling ang beautiful. And so sweet. The sweet couple. Cara Glaze Platino YouTube channel. Please subscribe. Oh yes. Subscribe, like, share, and subscribe. Okay. Cara Glaze Platino. Ayaw kalimte. Napunta lagi ko. Patay na nabali. Gabing ninduta sa lugar. Hello, welcome to my vlog. Hi vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Junjun's TV. Yes. Makita mo sa kuan, makita mo sa akong channel oh. Sige, i-subscribe. Subscribe ka naman sir. Yeah, thank you, thank you. Kasi nga ni mo dai. Rodeline. Irene. And Rodeline. Okay, And thank you. welcome to Junjun's TV. Salamat, salamat dai. Ala, may kabadong putot. Ala. Ala, to agad yung kabadong. Umasog gali, kaya nagudod og pajag. Basta. Hi, buaja. Nana, crocodile. crocodile ka naman ligid. Asa may buaja? So, ari tayo lang kasada kaya dito. Ito mga laktod. Okay, mga paan man ta. So, Super kaanindot sa lugar. Sa Mania kaanindot. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ay, kagilok ba? Ay. Pero tungason. Oh my God. Oh my G. Panabang mga langit. Ha? Sabay-sabay sa daan. Sabay-sabay sa daan sa Katarong. Hindi ko makapupon sa sobrang ay. Daghan. So niya ta sa ibabaw dapit. Manay top view. Establish na nga po ano? Anindota. Oh. Super. Yes. Yes, si Mayang and Lasting G. So, pagod may nagbahay nga nung niyan hime. Mao day ni. So, mura na pod mog nakangarhi sa mga lugar no. Among gidangan he. Tisun mo magmahay nga nung mutanaw mo sa akong channel. Kaya makakita mag mga oh, anindot. Abig sunset oh. Anindot oh.
Assisi guys. Daghang tao. Nay manguli, nay manghuan, mga put. Nindot kadyo lugar. And affordable ra ang entrance kay 25 ra. So pag di ay asong gala. Hi aso. Oh. Sana all ako mga kauban. Nalingaw sila. Tuwa. Kung sa main itong giawayan dani ha? Kung sa main kasikas dani? Ha? Kamera mo magbuhat sa mga picture. Ano man po ka magbuhat mapugas kameraman? Ah, diara di ah. Wrong scent. Ano? Wapay ni hatag ni mo kindi doy. Limo sa kayo, ulit-ulit. Asa naman tayo? Mana si Laika Glaze Platino Vlog. Okay, sus, kasuit ba oroy? Ay, kagilok. So, yan. Carmen Ridge Camp. Carmen Ridge Camp. So this is it guys. Grabing nindota ang maong lugar jud ay di kabayran og kuan 25. Kabayaran og salapi. Solid ang imong 25. Oh. Grabe, murag daghan siguro ni gugma ning dapita. Ah. Sige pa sila ongoing. Ato na ikon kana na po sounds. So guys, this is it. Sulit ang mulakaw no. Na. Pulpak na may pulpak, padong na may uli. So daghang salamat sa iyo karon na pagsuporta sa atong channel, pagtanaw sa atong mga video. Ug mo na lang ko daghang salamat. And I do hope nga enjoy mo sa among video ron. Thank you and goodbye. So ako i-shout out ang ako ang special forces nga mga team tusok sang Kikoy member special forces. Okay, so daghang salamat din no. Unang-una mega love shout out Ma'am Boholana in Norway. Okay, so daghang salamat Boholana in Norway. And then next mega love shout out Esther Norway Boholana. Okay. And of course mega love shout out Butchok TV. And mega love shout out Flora Reds. Yes. And mega love shout out JR Official Vlog. And of course mega love shout out Denise Vlogs. Yes. And mega love shout out Jovlar TV. And of course mega love shout out Arsam TV. Okay, so daghang salamat sa mga ka-team sang Kikoy, tutok sang Kikoy Special Forces na. And of course mega love shout out Chief Amora Vlog. Mega love shout out Maria Jeanette Scarping. Okay, thank you so much Ma'am Maria Jeanette Scarping. Of course mega love shout out Mark Boholano. And also mega love shout out Melvin TV. Mega love shout out Gina Vivi. Inday Daya Bersano. Yes. Mega love shout out Danish Filipino family. Okay. Of course. And of course, mega love shout out Nell and family. And of course, mega love shout out Angel Man. Of course, mega love shout out Art
at Maze Room. Okay, so thank you so much. And also, mega love shout out, Pamilyang Laagan Channel. And of course, mega love shout out, M. Henson Vlog. Yes. And also, mega love shout out, Eric Lord Escobido. Yes, ang boardmate sa Tabaos Boarding House sa Tagularan. Thank you so much, Eric Lord Escobido. And of course, mega love shout out, Jaime Pares. Yes, thank you so much.